Hey guys! Hey guys, so today it's, we're back. Oh, hi mga yots! Hi mga bet, welcome back to my channel. So for today's vlog is, wala lang, mugawas lang kog balay kay natay mga agenda nga buhaton and natay pang bayran sad. So today di guys no kay August 13, August 13, 2020 and today is Thursday. Today is Thursday. So naatay pang bayran karon mugawas tagbalay, natay pang bayran, natay pang basta mga agenda, natay pang himuon. And of course, makigmeet tani sa mga bailamores nilang Queenly and Janjan kay siguro na po sila tuyo, no? And kuwaon sa nato sila karon. By the way guys, naari nag-ask na ako ganina dai no sa social media na ako dai no. And a lot of times na jud no, daghan na yung mga panahon no na nagkuan. So karon na ako na siya i-share sa inyo no kay murag bother na jud kaayo mo no. So a lot of you asking ano akong teeth is so white daw, nagpa-cleaning ba ko or nagpa-whitening ba ko sa clinic? No. This is one of my secret ni siya guys no, one of my secret no nga gitago-tagoan nako siya, wala pa na ako giingon sa akong mga friend, pero na ako giingnan na friend siguro isa nga mo ni akong gigamit, pero wala pa jud ako gi-official nga gi-share sa inyong tanan gyud no, kay gusto na ako maghimo ta og content ani, pero I don't think so makahimo ko no, kay sa balay daghan mi gipahimo sa mga balay na ay construction. So aha ko mag-film no, kusaba kaayo, so diri na lang sa vlog ako insert. So straight to the point no, kay murag medyo gadali ta kay usa ra oras ron oy, alas 1:54 PM. So hapit na mag alas 2. So karon dai no, I'm using this. Ibutan ako this kilid. Perfect Smile strips. So moro ni akong gigamit, good for ano man ni siya. Tulo ni siya ka pack and then upper and lower. Ibutang nimo ang strips. So meaning ang strips murag kato ra siyang murag ipapilit nimo sa imuhang ngipon. Ana ra siya no. Dayon mo na siya. Dili pa man kay siya as in puti jud kaayo akong ngipon, pero at least ba murag ni brighten siya. At least lang pud nga murag helas ba nimo mo smile day. Kabalo na ba gyud tanong ang ato ang smile is, ang ato ang teeth, ang ato ang pag-smile is one of the asset gyud nato no, mo po isa sa dahilan or dahilan mo siya ang isa sa dahilan nga mabagwapat ano lang yun no. So more na ako ang secret there no, Perfect Smile available na siya sa Watson. Dili sa pagadian atong una, dili pa siya available, pero request ko para sa inyo ha, kay before na ako ni siya iingon sa unta ninyo no, gusto ko available na siya sa Watson diri sa pagadian. So now gahapon di ay nag-check ko sa Watson and they are available na Perfect Smile. Iingon na ninyo dito, Perfect Smile strips. So tulo na sila ka variant no, naa na sila na atoy pang gargle, na ay pang strips, and naa sa itoy pang gel. Like for example kana bitang mga mga portion bitaw nga dili siya ma-cover up sa strips. So pwede ka mag-gel nga one by one, mura siya injection nga style. Pero dili siya inject jud ha, gel siya ana siya. So disclaimer, this video is not sponsored. Gusto lang na ako i-share sa inyo ha, mga yachts, mga yads, lang yun no. Gusto lang na ako i-share sa inyo ha, kaya a lot of you are curious about my teeth, nga ano daw puti akong teeth. Thank you so much for the compliment, and you must try, no? You must try jud. Kani siya nga strips kay available, kani siya nga strips kay naay natumba, my god. naay natumba nga bike. na shocking ox, ayan, abas lang. So kanina siya nga strips dahil no, kay $299 available na siya sa Watson nationwide. $299 pesos na rin siya, very affordable kaysa magpa-whitening no nga 15,000 kaayo. Di mo artista day, di mo artista nga magpakuanta. So ayan, so di na ta magdugay karon no, mato na ta. Hi everything! So ayan, natadili karon na malit na si akong Madam Damin. Ayan, si Madam Damin. So namalit na siya kay mga tudami og ano. Ato dahil sa Kawit. Sa Kawit Swimming Pool. Kawit Resort. So it's my first time. So wala ako nakaato pa dito. So let's dive in. Charis. Dive in ba? Let's dive. Wow! Endorsement shoot ni Sisi. Go, hi everything. We're done eating. Aftermath.
Si John John, nag-rent na siya o ka ng boarding house. Hello everyone! So today naata diri sa balay ni Yan! Hi Yan! Bago ding mata akong amiga. See her morning face. Morning face? Ayan, so bago rin may nakabot diri gikan no kay gikan mi og com shop. Ay, com shop? Compro. Compro murag nagpa-upgrade mi sa laptop ni Sheena ni Teacher May. Maligo sa siyen. Ingna maligo. Saba pa, oy. Saba pa. Say hi to my vlog, Alin Chuy. Alin Choy, say hi to my vlog. Hala, oy. Hinay connection. Lifestyle po natin ngayon ay ito pong mga luxury bags and ano, wallet. Ayan po. Okay. Unahin po natin ang wallets. Ayan po. Say hi po sa mga active dyan. Hello, kumusta po kayong lahat? Stay at home. Ayan po. Ha? Okay. Good for, ano? Ayan. Mirroring mabunin. Maglibog ko. Charis. Hi guys, we're doing TikTok. Okay, ready? Ready? Ali, come. Wala ko sa mantok ng pistitan. Hindi, ganun tulpo na. Ready? Hey everyone! So today, naami diri sa ilang Alin Chu. Kay nag-live selling di ay mi ganina, no? While ano na ko, insert ako ang clip later ganina. 'Di ba? Nag-live selling me all this luxury bags. Murag, it's my first time to sell online nga. Murag pamain ano mga tag og code bitaw. Murag nakulbaan ko gamay. Nakulbaan ko gamay kay it's my first time to do a live selling and then karon kay na-overwhelm ko ana. So here's our setup. Ayan. We have this ring light, charis, pero juga ko ano eh. Then mga luxury bags. Hi sa iyang baby. Hi. Say hi to my vlog. Nagtanaw ka vlog? Nagtanaw ka vlog? Sa YouTube? No? Hinay signal. Hello? Hello, Ebed? Hello? No. Talk there for wrist. Pak. Wag a wrist. Ayan. Ayan. So, ganyan na ay kay, ano, wala na ako nakapi. Actually, naami orientation around for, where's my phone? Tanang sa kabiyong sa oras na randay. Hi, sorry. So, 3:29 PM na day karon no din ang orientation namo is around 3 PM. So, wala na ako nag-orient ganina kay nadugay mi diri sa live selling kay daghan kay hadlang sa amo and grabe ka-challenging ang mag live selling. So, yeah, I'm so thankful nga naka-lamis ang lighting ila kung diri oy. Perfect. Sabi kay kung panon ay kanang sana lighting. Kagwapa ba? Ayan, so right now, siguro mag-ilis sila Sheena kay manglakaw me. We will eat because we are hungry. Yeah, we are hungry. Hey guys, so wait lang. Hi! Hey guys, so karon di ay no kay manglakaw na pud me. And we're going to Gipos. Ayan. So, kung sabi sa Gipos, magpabugnaw.
Charis, wait lang. Kaya ka ni Popoy and Basha. Popoy and Basha, Charis. So, mga tayo may gipos like karon guys. Kay, wala lang. Feel lang namo magpabukid karon, mag-unwind. Ha? Mag-refresh. I-visit na mo si Mami Naj. Amo ang mami ang nagluwal sa amo ang mga bailamores. I-visit na mo among mami kay bilang respect na mo niya no, bilang respeto dapat i-visit na mo siya and kumustahon kay nag-no-rise ra ba to siya. How true, nag-no-rise na siya so laban pa rin sa no-rise. Ayan, so while waiting sa amo ang Lamborghini, Charis. Amo ang tricy padong sa palasyo na taday no. Sa ato ang new sa ato ang sakyanan nga fan di ay no. Ayan. So karon dai kay kuan. Kuyog na mo sila ano. O, na mong Lamborghini. Yan. Yan, abot na mi dito sa Katipunan Gipos National High School. Charis. Kaya nakita ko na si Mami Naj. Nag-aabang siya. Nag-aabang ayun, sa mundo. Ayun siya nag-aabang. Prince Lloyd, hello. Ayan. Hala kaulan nun Manday, oips. Hinawa itong tapod, uy, naami kuan, uy, naami atong konams, naami manok. Kabaske, ano nga keks. Yung mga kabataan-unan. Saan pag... Agay! Hello! Maayong kahaponan. Hello po, Mami Naj. Ano nga ba? Hala. Ay, magmanok. Nakpamig manok ba? Naman na. Ano ba yan? Nakpamig manok. Unsa na, lawa? Lawa. Ay, ala, bet na ko yung ana sis. Papa. Paliti po ko, uy. Ikalaog na. Ming palitin sa kuming bed. Bayran na tiket. Hala. Kana Jude, kana mo, kana ang statement ang makabungol. Ayan guys, so karon kay gusto daw mi magluto ka ng Bisaya nga manok and karon kay wa may mudakop og manok. Kami manakop sa manok, so watch and learn. Go, let's dakop manok, bebams. So good na ana ray pagdakop day dapat na kay pagkaon. First step. No. Go. Wala may manok day. Pato may niduol. Ala, nagkiniin na. Sis, ang mga manok sis, wa pa man naabot syures. Huy, ginoo ko. Go, mami. Taklubi, go. Ala. Be kami dakot bing. Hala. Dakot ha? Ang bibing. La. Murag kabalo mo dakop oh. Tara sila. Ayun sila. Ikaw na maguna. Ay, ka nagsabaw dahil. Puti nula. Go, laban. Hala, binayot rin si Pilipinan. Lakaw na rin. Lukot na ka rin. May gaman rin na. Ala. La. Pusila. Meron ako ng Bang. Daw be, unsaan pagtaklob. No. Go. Dali iring. Hala, ay mo. Nahago na, wakada ko konams. Manok. Mga piso pa man na day, oy.
Late. Ala, gigo ko nila. Ay, nako. Bot na lang gyud. Sa pag dako pag manok nga bukdon jud. Turad day dali aday. Dali asong gagasak. Uy, Ginoo ko ambot lang siya. Dagan. Tura. Gede. Tura nakpan. Nakpan radyo. Congrats! Nadakpan Rajod, kiss ka na. Kiss Juday. Kiss Juday. Go. Catcher. Ayan. Hello po. Mga dream catcher. Ano na? Hala! Tura na ang mura dyan yung murot sa mga dream catcher nato. Narao. Ada ang itlog ng dream catcher. Hala, mauna. Ayan. So, ingat po. Oro na yung pagdako po. Manok di ay nugok doon. Hantod sa mga kapoy ang tanan. Ayan. So, finally, nakadakop na mi og manok. Ayan, na-tai chi na. Na-tai chi na siya. Hui. See you later, tinibuok. Bebams. Wow! Hello! Gitusok na Ayan na si Konang Bebams. Perfect. Thank you, Mommy John. And yeah guys, I forgot that ganina rin no sa panghitabo dahil no wala ko naka-vlog ganina. So mga around 5 PM nakauli na dito sa city and nangad mi og gym with Queen Lee and karon it's already 10:47 PM na and I'm ready for editing. Mag-edit na ako karon, karon ako nakahuna-huna di ay nung anaday ko i-vlog karong adlaw and then yeah, mag-edit ko light para tomorrow ihampak na ako dito sa YouTube channel na ako para na may malantaw ana lang jud. So yeah, don't forget to like this video guys and of course comment down sa inyong mga video suggestion basta na may gustong ipahimo sa ako diha or something suggestion ninyo diha no ana lang gyud istorya diha speak out. Charis. Wala mo na to siya guys no. So take care always. Sanitize yourself always. Wear your mask always. And be careful sa mga tao nga masalubong sa imo ana. Basta basta palayo na dyan sa virus day. Palayo na dyan sa virus day. Ano lang, mara dyan ako maingon sa imuha, no. Imna na tanan diha, mga pwedeng imnon ni mo diha. Imna na diha day. Para mo boost na na imuhang immune system. Ano lang gino, para mo laban na sa mga virus ba. Ano lang. So yeah, that's it for this day guys. This is Jeffrey. Stay classy, never trashy, just a little bit nasty. Bye guys. Excuse me sa kong pimple, ay ahak.